Maayong adlaw mga kapwa. Ako di ay si Doy Panuhot. 34 ang edad. Ug usa ko ka BM. Boy maid. Nagtrabaho ko sa usa ka kwartahan nga pamilya dinhi sa Cagayan de Oro City. Ang akong problema, mahitungod kini sa akong amo nga babae. Ambot lang kung asa siya nabikil o basin naka-like siya nako. Pero ako pirmi iyang ginabutahan pagsaputon siya. Para masabtan ninyo, mao ni ang akong sugilanon. Doy Panuhot! Halaka, nitukar na sining bruha ay. Asa na pud kaha ni siya nabikil. Wait, akong duolon bi. Andam na lang tag kusog ani. Yes ma'am. What can I do it for you, ma'am? Hilom diha. English ka pa. Wrong spelling. Palihog ko na akong shoes B. Na ay lapok. Trapuhig tarong ha. Kanang musinaw siya. Ala ka ma'am, uy. Wala na may ikasinaw ani. Napudpud na magpintura ani. Ay, magbuot pagyod. Tarungan na ha. Kay mag-date ming surname mo karon. Mga tumig is M. Save more, ma'am? Dili. Sulod merkado. Start twerking like Miley. Twerking like Miley. Silig-silig tani kay para maganahan to atong amo. Amo nga flip. Doy Panuhot! Naanasad. Sakit siguro ngipon ani ba? Sige magsinggita. Ma'am! What's the matter of you? Are you sick? Hanggaw ka! Dol din he! Irukunti karon! Agpas! Nabaliw na. Okay ma'am! Wait a minute! Ma'am? Anyari ma'am? Ikaw ba? Kining angay nimo. Agay ma'am! Unsa ko sala ma'am? Nga sumbag ko nimo ma'am? Mangutana ka pa? Di ba ingon ko sa imo nga pakanon ang akong itoy? Gipakaon naman ako ma'am. Pero dili man jud siya mukaon. Gipatutoy na lang nako. Daw be, imong sir nimo, ning kaon na? Na ma'am, wala man mukaon si sir ma'am oy. Ako na lang putong gipatutoy. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of... Hay, lisudaning kinabuhi aoy. Porket wala tay nahuman, inaniyo na dayon ko. Sabay sala nako. Nganong gidaog-daog man ko kapalaran ani. May pagmuhawa ko dinhi. Pero lisod man pud mangitag trabaho ron oy. Naapoy amo nga gatantrums. Uson lagi magsimot-simot og bauma ron kay mura mag naka-bauma si ma'am. Hay. Agwantaon ko na lang ba kini o mangita lang ko og laing trabaho. Sayang man pud kay dako ang sweldo. 4.50, 4 ang simana, og 50 ang bulan. Ug mao to ang akong suliran mga kapwa. Tungod sa kaistrikta sa akong amo. Wala ko kabalo kung kaya pa ba nako nga motrabaho sa ilaha. Unsay akong angay buhaton mga kapwa. Muundang ko og agwantahon na lang nako kay lisod mangita og trabaho. Palihog tambagi ko mga kapwa. Ang nagmamahal, Doy Panuhot.